Be, pila may maplitin nyo dito ah. Kahit siya lang, 500. Pa, lubos-lubos na. Ay, kaulaw. Pa, tinod na. 500? Tagsara ta magkita nya 500 ra inyong pangayoon. Eh, daganon dyan yung katag. Wa kay salig. Ra, imuha na ni tanan. Salamat oh. Ma, inani yung tataparminti ma. Magtapok ba? Kana manggod imong papa, way kabaguhan. Badlungon gyapon kayo. Palainom pa jud kayo. Hindi pala inom. Tanaw da kong naong. Gwapo na niya. Ma, balik na mo, Papa. Ma, undangan na niya ang kaagi, be. Samok na kayo mo ba? Apektado na kayo may mga anak ba? Ara, Renz, kabalo naman mo sa inyong amahan. Nga grabe but-but ni. Ma, tanaw gud si papa oh. Nagbago naman na. Sus, mo dyan nagilikayan ako na nga na. Murag na ang ubing ka. Ano man day, ma? Kusog mo ka og bingkas, Papa? Bingka ba sa inyong silingan? Kusog kay mukaon ng tawanan na. Ah, bantog ra day, ma. Ma, adayarit na guna si Papa. Ara, ay pag ginana. Eh, ay na good. Istoryahin ng mga inana good. Salamat kayo ha. Giyatagan mi ni Mugkalo. Sinina. Shirt. O sapatos. Salamat kayo. Basta ang mga bata oh. Be, sunod ha. Ay na may ipatawag dres tagom. Kayo biya kayo. Nya, bukid pa biya to. Wa mi pamiliti ba? Wa mi kwarta. Sus, abi ni mo be. Wala ko hilaing gusto be. Malipay lang mo. Complete la hisgutan be. Daghan ko diri ah. Ay magkabala ka. Tinood ka be? Dami na ra ba kay inog to ba? Pa, nana po na yung bisyo, ha? Mao, di juga balikan ni Mama ba? Tama jud ka Renz. Pa, magtarong pa. Di ta hatagang plate ron. Pa, Shoo! Buang nga mo. Papud. Tagi na mi diabi. Kay muli na mi. Magyapon kay kapakaon sa mo ah. Padto gani ka kanang nakay dala. Gutom na kayo. O bitaw dala. Pero kining kwarta, sobra pa ni sa pagkaon. Kuwaon sana ko ha. pa, kwarta. Pa, daghan na kwarta ni mama oy. Pa, sulbat ang pabugas karon. Mura jud na og inom oh. Be, pila may maplitin nyo dito ah. Kahit siya lang, 500. Kay magkapalit na po may bugas sana. Sig mga 3 kilo lang. 500? Tagsara ta magkita nya 500 ra inyong pangayoon. Pa, lubos-lubos na. Ay, kaulaw. Pa, tinod na. Be. Daganon dyan yung katag. Tarong babasigula na kay kwarta. Wa kay salig. Ra oh. Wow. Tanan. Be. Salamat oh. Salamat be. Para na sa inyo ha, ipalit na yung bugas ha, o mga sudan para sa mga bata. Prince Aragoy. Tagam to si mama ni mo. Nya karon lipay na mo. Salamat, salamat. Ato na mi. Sige, pag-amping mo ha. Palit bugas pa. Tara. Salamat be. Salamat. Salamat, Ma. Salamat bang. Salamat. Salamat sa mga sanina. Be, kabalo ka be. Sinsilyo na lang jud akong kwarta.